sa makausap pa mayong buntag sa tanan. Ah, kini ang akong paghatag o mensahe kaduha pa kini sa Domingo. Mura og kabado apan salamat sa grasya sa Ginoo nga sa kanunay nag-awas sa atong tagtag sa kasing-kasing. Karon ang ikaduha nga Domingo sa Easter o pagkabanhaw. Resurrection. Ang tema ang gahom sa iyang pagkabanhaw magalig-on sa atong pagtuo. His resurrection power strengthens our faith. So atong reviewon unsa ang pulong pagkabanhaw o resurrection. So kung atong magpalabad ta og Google, so resurrection is amo ni iyang definition. Resurrection of Christ is a central doctrine of Christianity. It's based on the belief that Jesus Christ was raised from the dead on the third day after his crucifixion, and that through his conquering death, all believers will subsequently share in his victory over sin, death, and the devil. So victory, kumingkag resurrection, adunay kadaugan. So kitang tanan, kinahanglan magbadaogon usab diha sa atong pag-alagad sa Dios. So unsa may kaimportante o importante ba kanato isip mga Kristohanon ang pulong resurrection o pagkabanhaw. So magdepende sa atong commitment sa Ginoo. Nayuban nga importante kayo. Ang uban sab importante. Kada bitong magdepende sa atong level ba, sa atong response sa kini ang effort nga gihatag sa Ginoo kanato. Unsay kahulugan sa atong o sa resurrection sa atong kinabuhi. So, as what I have read, the definition of resurrection, so it is victory. So diya sa atong kaugalingon. So it means it is hope, paglaom. So diha sa atong kinabuhi adunay paglaom. So all will die, but not all will experience second death. This is because of Jesus and his atoning death for all who have trusted their lives to him. So atoning death. So pagbayad, pinagi siyang kamatayon sa atong mga sala. Ang atong kinabuhi kanunay nagaangkor diha sa pagtuo sa Ginoo. So isip pa nga Kristohanon, nagsimba ta manag Domingo tungod kay nagtuo ta nga adunay Ginoo. Sumuni kanunay ang atong gituhuan sa atong kinabuhi. Nganong nagsimba ta kay one of the aspects sa atong kinabuhi mao ang espirituhanon nga aspect. Nga mabuhi ta sa gingon ni Ginoong si Kristo, ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Ginoo. O kini mao ang atong aspeto diha sa espirituhanong aspeto nga ang pagkaon nini mao ang pulong sa Ginoo. Nganong kanunay ta ni gunit sa pagtuo sa Dios? Tungod kay we know kung kanunay ta mo Ginoo, aduna tay assurance nga mahimo tang victorious sa atong kinabuhi. Sa mo ni atong gisaligan kanunay sa atong pagkinabuhi.
So ang uban kanabi na kanang mga believe sa kaugalingon, so munang ah mutuo sila silang kaugalingon kaysa kini ang pamaagi sa Ginoo. Pero kita nga nagsalig sa Ginoo, kita nga nagtuo nga walay imposible sa Ginoo, so diha kita kanunay nakakling sa iyang mga promise sa atin. Ang atong ebanghelyo nagpicture out sa usa ka disciple of Christ who was of depression, hopeless, dismayed and frustrated. Sumuning gibati ni Tomas sa dihang namatay si Ginoong Kristo, ang ilang master. So nahugmo ang iyang paglaom, nahugmo ang iyang gilauman. So nahimo siya hopeless tungod kay wala na siya gisaligan. Ibati ang pagkahadlok ug pagduha-duha. Ang pagpamatuod nini wala siya makapit sa una nilang panagtigom. Tungod kay ang kahadlok maoy nagpasulabi sa iyang kasing-kasing. Bisan gisulti na daan ni Ginoong Kristo ang iyang dangatan sa makamot mga pagulong pari. Ug sa katulog adlaw mabanhaw siya apan kining tanan nalimtan niya. Nagpasulabi ang kahadlok ug pagka-discourage kinsa makhay ni sa ma-dispurahe nga ang ilang master nga daghan kayong gipakita nga mga milagro gilansang sa cross. So kung matamatahon, kung tawhanon nga pag timbang-timbang, sumalisang ka. Ikaw kinunan ra niya katong imong amo nga banggiitan gilansang sa cross. Sumawad-an ka gyud og paglaom. So ang usahay nga atong kahimtang sa atong pagkinabuhi. Nga murag kawad-an ta ba og paglaom. But in verse 25 sa atong ebanghelyo nag-ingon, busa isuginlan siya sa ubang tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. So unsa iyang tubag? Iyang tubag murag walay excitement pa. Nga murag way kalipay. Iyang tubag gawas gud makita ko og ikabutang ang akong tudlo sa lansang iya sa iyang makamot og mahikap ko ang samad sa iyang kilid dili ko mutuo. So bisan giistoryahan siya sa iyang mga kauban nga mga disipulo, nagpabilin ang iyang pagkahadlok, ang iyang pagkamaduha-duhaon. Wala siya mituo sa iyang mga kauban. So dili sayon ang microphone. Dili sayon ang sinati ni Tomas nga kuan gyud drain gyud ang iyang pagtuo, hurot gyud. Yabo gyud tanan. Kay nagpakita sa iyang diskurahe gyud sa iyang kaugalingon, isip sumusunod ni Kristo. So, kung kita hopeless sa atong gituuhan, mahimutang mabuta, mabungol diya sa kamatuoran sama ni Tomas, og dili malikayan nga harian ta sa katalaw o magpasulabi ang kahadlok sa atong kasing-kasing. Kay wala naman ang atong gisaligan. So para sa kining mga bodyguard ba sa mga kini ang tao nga kuan ilado. So kining mga kining bodyguard so bahot kira kay namay lang gisaligan. So nagpakita og kini ang samba na sila ba nga mura na sila og bigatin pod kay nakadikit sila sa bigatin pod. So ingana gyapon ang atong kinaiya. So kay wala naman siya gisaligan, so mo po di ang luoy na po gaya pagtanaw siyang kaugalingon. Kay labi na karon, uban sa ato nga mga nagsalig sa tao,
labi na politiko, nagsalig ang panginabuhi, nagsalig in taon sa kini ang kadaugan sa politiko. So sa dihang napasa ang iyang amo na ay napasa pangatungdanan. So nagpakita siya iyang pride sa iyang kaugalingon. Pero kung mapildi na, nasa lang kabalaka, asan sa gadanig trabaho, mga rice and peace diha, unsa naman ka ang mahitabo. So nga na ang atong sitwasyon usab. So kung wala tay gisaligan, so ang kabalaka maoy magdominar sa atong hunahunag kasing-kasing. Mao sa kanunay nga ang atong leader nag-awhag kanunay nga dili ta mo salig sa tao. Bisan tuod og lutaw-lutaw ang atong panarbaho, so ayaw pagsalig sa tao, labi na sa atong gisaligan nga mga politiko, kay dili man permanente ang atong estado diha. So bisag mapildi ang atong gisaligan nga politiko, kung nagsalig ta sa Ginoo, ang Ginoo magpagngita gyapon pamaagi para ma-sustain ang atong panginabuhian. Balik ta sa atong ebanghelyo. In verse 26, human sa usa ka semana nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus, og mitindog sa taliwala og miingon, mainyo ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot, og hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Ayha pa nakaingon si Tomas, Ginoo ko ug Dios ko. So pag-ingon ni Tomas, nito ka ba kay nakakita ka kanako? Bulahan ang tao nga mituo bisan wala magakita. Ug diha-diha nabalik ang kadasig tungod sa iyang nakita. So pinagi sa iyang pagkakita sa lawas nga nabanhaw, nabalik ang kalig-on ni Tomas. Iyang ipamatud-an sa iyang kaugalingon, mga mata, ang nabanhaw nga lawas ni Kristo, ang paggabanhaw ni Kristo ang nagpabalik sa iyang kalig-on o magpadayon sa iyang buluhaton. Kita, igo na kanato ang pagpaminaw sa mga milagro sa Ginoo nga atong gibasa matag adlaw, matag Domingo, ang mga kahibulungang mga buhat sa Ginoo. So dili na ta kinahanglan magduha-duha pa. Nay mga sitwasyon nga makaingon ta nga edna sa akong life, hurot na akong life. Pero sa ganunay ang Ginoo nag-sustain kanato. Nagpagitagpaagi nga diin ang atong pagkinabuhi mabungahon gihapon. Ang atong pagkinabuhi inubanan gihapon sa Espiritu Santo nga dili magkaguliyang ang atong pagkinabuhi sa matag adlaw. What is the implication of this in our lives today? So sama sa mga apostoles, human sa paggabanhaw sa Ginoo, sa dihang sa dihang gibubo sa ila ang balang Espiritu Santo, nakabaton sila og kalig-on ug kaisog sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Ato makita diya sa buhat sa mga apostoles sa tong first reading, chapter 5, verses 7 to 32. In our first reading, nagingon, bisan gidid-an sila sa mga pangulong pari pagwali sa ngalan ni Ginoong Kristo apan ila kining gibuhat. So wala sila mahadlok nga basin ilansang nasad sila. Wala na sila nahadlok sa kamatayon o bisan sa kamatayon wala sila mahadlok tungod kay ang Espiritu Santo maunay naggiya kanila. Ilang gisangyaw kini sa tibok Jerusalem.
Og si Pedro midugang pag-ingon. Diya sa verse 29, kinahanglang sundon namo ang Ginoo og dili ang mga tao. So courage will reign kung naatay gisaligan. Kung nagsalig ta sa Ginoo, so natay kaisog. Natay boldness sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Natay boldness sa paghimo sa kabubuton sa Dios. Bisan pagkatawan ta sa ubang tao sa paghimo niini. Dili ta maulaw. Pinagi sa paggabanhaw ni Jesus, nakabaton sila kalig-on sa pagtuo. The resurrection of Christ strengthens their faith. Kita usab sa atong kinabuhi karon nga panahon. As we commemorate the resurrection of Jesus, magdala unta kita sa kinabuhi nga puno sa paglaom, kadasig ug kalipay. So mo gini ang mag-overflow sa atong kasing-kasing kung kita diha sa pagkamadaugon. Ado nagi kalipay. Og kalipay dili lang diha sa atong sulod sa simbahan. Usahay akong nasa simbahan magdasig kay ba. Pero sa gawas mura og diri santo gyapon. So ang atong kadasig, atong kalipay, dili lang magpabilin dinhi sa simbahan. Sa atong pag-uli, sa atong tagsa-tagsa panimalay, atong ipakita usab nga nagyapon ang kadasig. Kini ang kadasig, kalipay og puno sa inspirasyon. Samo na ang kinaiya sa mga tao nga victorious. Sa atong pagkinabuhi matag adlaw, mahimong inspiration unta kita sa atong kaubanan nga nagkaluya na diha sa pagsimba nga mubalik ang ilang kadasig sa paggahin sa panahon. Diha sa pagsimba sa atong buhing Dios. Kining panahon sa pagkabanhaw ato tang mapuy-an ang pagkamadaugon. So madaugon gid ta. Ato i-confess kanunay nga madaugon ta. Tinuod nga natay mga tagsa-tagsa ka problema. Ang uban murag bugat kaayo. Ang uban murag makiri-kiri ra, gaan-gaan ra. Ang importante nga ato kining itugyan sa Ginoo. Pagtuo dagayod ang atong palig-unon. So sa man sa dato pagpalig-on kung buwanon na ta musimba. So ato yung paningkamutan og di sad ta nga kuan bitaw karon pagabanhaw bitaw karon, so automatic nga mabanhaw po ng akong kadasig wala sa kay buhaton. So nagigyapon tay buhaton sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So mo kooperar ta para sa liturgy ba nga katawhan og ang mga alagad sa Ginoo magtambayayong. Kita usab ang Ginoo kita magtambayayong usab. Kung ang grasya sa Ginoo nag-awas-awas, so ayaw sag abusari ang grasya sa Ginoo. So sa katapusan sa atong ebanghelyo, nangingon apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas nga anak sa Dios ug pinaagi sa pagtuo makabaton kamo sa kinabuhi diha sa iyang ngalan. So mo ni ang katapusan sa atong ebanghelyo. Nga daghan pa kay mga panghitabo nga wala may sulat sa atong ebanghelyo apan kini anang purpose nini nga kita mo tuo ta sa atong sa pulong sa Ginoo. Nga musalig kita sa Ginoo. Kay wala may imposible, nagtuo ta nga wala imposible sa Ginoo ang tanan mahimo. Bisan sa atong mga atong gituuhan nga silot man tingali sa Ginoo. Pero kana nga silot atong gihunahuna ma-turn into blessing gyapon na. So daghan tagay mga kining situation nga mura og gipasagdan ta sa Ginoo. Apan kana nga mga sitwasyon magdala kana gyapon nga nato sa paglig-on o kana mahimong blessing para sa atong paglig-on diya sa Ginoo.
sa atong kanunay hinumduman nga walay imposible sa Ginoo, mutuo ta og dili ta magduha-duha diha sa mga pulong sa Ginoo. Mga ng Ebanghelyo ug ang iyong tanan sa pagpanindog.